bulahan kayo nga doon ay Catholic lay ministers nga maghimo og pasaulog uban kanila sa kasaulugan sa pulong. Nya uban sa nato si Brad Dennis sa Bacolod, usa sa mga leader sa Catholic Charismatic Communities. Nya atong paminawon si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok, may gabi kanimo. Ug may gabi usab sa tanan nga naminaw sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa mabot ni atong Sibya sa atong istasyon DYRF Radio Persa. Nya may gabi tanan, labi na kanunay nagsunod sa atong programa ang katinawan sa pagtong Katoliko. Nya live ta karon sa akong personal account Aureliano Aling Bacalso. PD mo search niini sa akong FB account nga makita ang programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. O labi na sa kanunay nagsunod naminaw sa radyo Sister Lady Cabiluna, si Brad Willie Cabiluna o si Brad Rocky Bacos, Nilpa Bacos. May gabi sa tanan nga kanunay mong nagsunod sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Sa dili pa nato ihatag si Brother Dennis ato sa ning pasiuna nga pangutana, Brother Sok. Ang nakita nato sa social media ang ilang pangutana nganhi sa mga CFD ningon pagsulti nga kun ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mo'y naguna sa tinuhuan o mao'y gitukod ni Kristo, ngano wa man kuno gamita ang ngalan nga Iglesia ni Kristo, ngano man nga ginganlan mag Romana Katolika. So unsa may imong explanation may tungod ni Brother Sok kay dungog kayo og kita nato diha sa social media? Palihog, Brother Sok. Kung doon ay mga kahigayunan nga sayon kay kabiton ug sundon sa uban nga masunod nila nga sumala sa San Mateo 24:5, daghang mga but magdala sa kungan aron sa pagpasalaag sa makatawhan. Muna nga kung magdata sa ngalan ni Kristo o pundok nga purong-purungan nato sa ngalan ni Kristo pero wa magikan ni Kristo, unya daghang mosunod yana mapil sad pagkasalaag ang matuod nga gitukod ni Kristo nga Iglesia ni Kristo. Kay wa man moingon nga Ginoo nga paganganlan kini siya ngan. Hinuon ingon siya nga Mateo 24:5, daghan ang mga but magdala sa akong ngalan aron pagpasalaag sa mga pinili. Musa kuidaw nga ang ngalan sa Ginoo dili mo'y makapahimo nga kana sila mo ang tinuod nga tinukod ni Kristo, kundili kadtong diha sa panahon ni Kristo o gihatagan o otoridad gikan ni Kristo, mao ni ang usa ka marka nga malantaw nato diha lamang sa matuod nga iglesia diha sa San Mateo 28:20. Nga ningon nga atong Ginoong Kristo, San Mateo 28:20, ako nga nagtukod sa akong iglesia, ako magauban kanunay sa akong iglesia hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Mateo 28:20. Og sangkap og maingon nato gidawat sa uban nato makaigsunan nga the first century is the time that Christ established or founded His church. Anyo 33. Mao nagika sa Anyo 33 hangtod karon gisara ni Kristo nga kanang mong iglesia mapadayonon, way bugto og no sana matukod. Ang kasaysayan nagtudlo kanato sa Encyclopedia Britannica nga among so many churches today, only one church whose origin can be traced back to the time of the apostles. Kung nato nang bidisayon nga sa daghang kay mga pundok-pundok og denominasyon sa ilang mga relihiyon nga nagpatuog nga sila mong tinuod, daghan, pero way usa kanila nga gikan karon maggandid nila, maatras nilang ilang gikiganan o sinugdan sa panahon sa mga apostoles. O panaglitan si Martin Luther,
nga mo'y gisundog sa daghan kay mga pundok-pundok nga natukod pinaagi niya. 35,000. Different denominations started from Martin Luther. Si Martin Luther, kung buhi pa karon, iyang ipaatras ang iyang gitukod nga iglesia patumong nga to sa panahon sa mga apostoles. Aron doon na siya itinuon nga kadugtungan sa pagtukod ni Kristo sa iglesia. Pero ipasibog ni Martin Luther kung buhay pa siya, siya gigikanan mosangko ra sa 1541, 1541. Mao na ang pagsukod niya pagtukod sa iglesia nga lanog Reformation Church, nga iglesia nga mutulid mo pabag-o sa mga tao. So 1541 sa ilo niya na di na siya kabot. Mo na kamatuuran nga ang pundok nga dili tinukod ni Kristo muatras dili makabot sa panahon sa mga apostoles. Mo na sa Encyclopedia Britannica nag-ingon, the only church today whose origin can be traced back to the time of the apostles is the Catholic Church. Usara ang Iglesia Katolika ra matod pa sa encyclopedia nga ngiyang karon magganid mapaatras balik yun panahon sa mga apostoles. Ug kana mo'y usa ka kamatuoran nga mo sangko gisabak ning pahayag ni Kristo sa Mateo 28:20. Nga akong iglesia ubanan ako kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao na kanang iglesia mabati makita nato. Ug ang kasaysayan nagtudlo kanato nga way lain. Ang Iglesia Katolika ra taliwa sa daghang mga pundok-pundok, with due respect to them, pero ang Iglesia Katolika ra mo'y makapaatras balik panahon sa mga apostoles. Tungod kay kini mao man nagitukod ni Kristo. So mao na ang ato'y kapambit sa atong mga igsoon badaling. Ug daghang kay salamat sa imong pagpambit. Ya ato'y balik yapon ni Brad Aling Bagalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa usa ka issue nga atong matan-aw diha sa social media nya sa dili pa nato ihatag so Brother Dennis Bacolod ato sa igreet atong makaigsunan nga naminaw ron si Sammy Delbo atong kaubang di minister, si Tia Masing Batilier Bacalso nga naminaw ron uban siyang anak si Lorinda Batilier. May gabi sa tanan nga kanunay nagsunod sa atong programa ang katinawan sa pagtong Katoliko. Anya man si Brother Dennis Bacolod, Brother Sok, atong paminawon kung unsay ang issue, unsay ang pangutana dinhi sa atong programa ang katinawan sa pagtong Katoliko. Oh, may gabi Brother Dennis Bacolod. May gabi Brother Sok, may gabi Brother Aling o atong tanang mga suking tigpaminaw o tigtanaw sa atong FB Live. Ang akong pangutana Brother Sok, may tungod og pagtuo. Kay ningon ang Ginoo labi na sa ebanghelyo kagahapon nga ingon siya nga kung doon na kay pagtuo sama kagamay sa lisos sa mustasa, no, makapabalin kag bukid. Sa to padikit ng kinahanglan ang Ginoo diay dako nga pagtuo. Pero ngano man gagiingnan man niya si Pedro katong nalunod as Pedro ba ningon man si ang Ginoo ka Pedro pagkagamay nimo pagtuo. So unsa may asay sakto ni Badjok ato pa makaingon bata nga si Pedro mas gamay pa ang iyang pagtuo kaysa lisos mustasa na unta ningon mo gani ang Ginoo nga kung doon na kay pagtuo sama kagamay sa lisos mustasa. Nya karon iyang giingnan si Pedro nga sa laing bahin sa Biblia iya sang giingnan si Pedro nga pagkagamay nimo pagtuo. Unsa may connection na ni Badjok ug paliw kuno katinawan ani bahin ning butangan. Ang gamayng pagtuo kung ang naghupot niya na adunay dakong gugma o pagsalig sa Ginoo mao nang kanang gamay nga pagtuo mahimo nga makapabalhin og bukid nga tus dagat sumalas giingon ni Kristo. Pero kadtong gamay nga pagtuo ya kuwag pagsalig ang kasing-kasing sa gituan mao na kag Pedro natislaob nga to sa laom nga lahod unya ni syagit nga losa ko Ginoo nya gitunol ni Kristo ang iyang kamot atong Ginoo o giluwas siya. So doon na siya pagtuo pero kuwang siya sa pagsalig nga ang nagdapit kaniya
sa pag-ambaki ka sa sakyanan niya muralag karsada gahi nga yuta nga gitungtungan sa tubig, pero diha nga ni tubo ng dagkong mga bawd kurog na siya sa ato panalimot sa pagsalig sa nagdapit kaniya. Mo na nga iyang pagtuo gamay ra niya ang labing minugdanon mao ang pagsalig sa tag-iya sa pagtuo nga gihatag kaniya. Usa ka butang nga importante mo ang pagpangutana kung unsa may kahulugas pagtuo. What is the meaning of faith? Dini sa sulat San Pablo ngadto sa mga Hebrewanon kapitulo 11:1, mingon siya, karon mao ni ang pagtuo, mao ang katinuan sa butang nga gipaabot ug kasayuran may tungod sa butang nga dili makita. So makapruiba ta nga naa gyud ang usa ka butang nga dili makita, dili mahikap nga naa gyud. Unsa man daw pakibaw niya na ihemplo ang hangin. Di na ito makita, pero hanginon ta batiyon na itong kabugnaw. Sumingon ta, di ka makita hangin, punibaw kung naa ka. Mo nang katinuan sa pagkanaa sa butang nga makita. Sama sa dagitab, sa electricity, nag-ubay mo na siya sa alambre. Kapon na ni mong alambre, niya giputos man nag-plastic, nga di ka kurintihan. Pero mapaksit ng plastic, ikapo ni mo, lagtiw kita. Mauntol mo ho kita sa atong gitindugan. Kung kana ang elektrisidad na, mo'y atong nahikap. Dili makita, ang alambre makita. Pero ang elektrisidad, dili makita. Mo na kaingon ta, mao nang katinuan sa pagkanaa sa butang, nga dili makita. Naagyon. Ang Diyos di makita, pero naibaw ta. Nga kining mga gibuhat sa Dios mo yung magtudlo kanato nga doon na gyud magbubuhat. Ang mga dagkong planeta nga makita nato magibii sa gamay na lang kayong talanahon, mga bituon, buwan, adlaw, ug lakip na sa atong gipuy-an nga planeta ang kalibutan, di ta ka maingon nga mitungha lang ni kalit nga way nagbuhat kanila. Doon na gyud nagbuhat. Busa ka nang nagbuhat nga dili tao, mao ang Dios nga makagagahom. O kang iyang anak espiritu ay may nag-una sa mahanog sa anak ni Yahweh o ni Jesus, way nag-una, way nauhay kanila. Dungan sa way sinugdan ang anak nga mo si Jesus, wa mawahi siya nga mahan. Dug sukad sa way sinugdan, diyan na siya. O gidungagan siya, laing kinaiya, nga mong kinaiya sa pagkatao, paganin niya sa kalibutan, Diyos ug tao siya nga matuod. So, mauna nga, kining may nang imong pangutana, Brad Dennis, may tungod sa kahimtang sa pagtuo nga atong gisaligan ngayon na a kind of virtue. Faith is a kind of virtue. Kaya pagtuo mao na ang usa ka pagdawat og pagsalig sa pagkanaa sa butang nga dili nato makita o paglaom sa butang atong gipaabot. Mo na nga kinahanglan kay nato ang pagtuo nga nagsalig sa naghatag niya na. Si Pedro doon ay gamayng pagtuo, pinuduwad ang pagsalig na tislaob siya. So, ang Ginoo nga bisag usa ka gamay siyang pagtuo, pero kung nagasalig ka sa imong gituuan, mabalhin nimo kining bukid ngadto sa dagat. Mao ipuong sa tong Ginoo nga dili mamakak. So mo na nga, kung doon na tayo hugot nga pagtuo, doon na sa tayo akong pagsalig sa atong gituuan nga mau makagahom nga Diyos. What is impossible for us? All things impossible for us is or are always possible by God. Ang tanan nga malisod para nato, masayon na sa Ginoo. Balik ta ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong pagtubag o explanation may tungod sa pangutana ni Brad Dennis Bacolod nga to sang mabtikon kay nga nagtuon sa balaang kasulatan. Sa dili pa, Brother Sok, atong great si Brad Boy Pilonyo, kanunay siyang nagsunod sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Nya, Brother Sok,
dinay usa ka issue may tungod sa iglesia ilang gihapon. Ang issue diha nga ang tinuod dunay iglesia nga gitukod ni Kristo niadtong tuig 33 AD. Tungod lagi niadtong 1st century nagsugod niadto sa 50 AD, 57 AD ngadto sa pagtapos gayud sa 1st century. Ang ilang issue dunay persecution niadtong emperador Nero. Daghan mga Kristiyanos gipamatay ug ang mga apostoles gipamunggutan sa liog ug ang tanan nga nagsunod ni Kristo gipamatay during sa paggukod sa mga Kristohanon ni Nero. Din ang ilang argumento niini tungod lagi kay gipanggukod man ang mga Kristohanon sa pa napapas na wagtang ang unang Kristohanon. Moto nga dunay Reformation Church ug dunay ga-restored sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang usan lang kabasihan nga iglesia ni Kristo kanang Felix Manalo nga gitukod sa 1914 nga ingon nga gi-restored kana sa ilang pangulo. Unsa may imong explanation may tungod ni Brother Sok nga mitalikod man kuno ang iglesia nga iya gitukod ni Kristo. Palihog. Ang ato'y kapambit niya na nasa unang sulat ni San Pedro, Kapitulo 2, versikulo 22, nga may testimonyo si San Pedro. May tungod siyang magtutudlo, iyang Ginoog magluluwas, o iyang agaon, diya sa paluhaton sa kaluwasan. Mingo San Pedro, 1 Pedro 2:22, nga kining Kristo nga inyong gituhuan, o atong gituhuan, pulos kamatuuran, amigwa siyang baba, way kabakakan. So, muna ang gisulti ni San Pedro nga Christ is truth. Dili siya bakakon kay siya maong kamatuuran. Niya, muna nga namulong si Kristo sa kapasyonan ng San Pedro nga tinuod yun og dili bakak. Ningon nga itong Ginoo sa San Mateo 28:20. Nga ningon siya nga ang akong iglesia nga akong gitukod. Akong pagaubanan kada adlaw hangtod sa katapusan sa panahon. Yag doon ay moingon nga nasukamod man ang matuon nga iglesia. Nakahimo man og mga pagtulunan doktrina nga iya siyawa. So ang iglesia nga gitukod ni Kristo dahanaw na wagtang tungod kay nahulog kini sa apostasy o pagtudlo sa mga pagtulunan nga wala na itudlo ni Kristo o mao na ang kahulugan sa pagkahunong sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Muna na pulihan na ngayon dato ka ang Ginoong Kristo naghimo siya mga milagro o doon na pundok Mateo 16 nasa teksto, yes, Mateo 16 versikulo 16 nga ang iglesia ni Kristo pagpangmustahay kamo usag-usa diya sa buhat sa mga apostoles 16:16 magpangmustahay kamo mga iglesia ni Kristo. Iglesia ni Kristo na muhin na napuli mo na ang istorya kaya ang matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo nasugamak man sa mga pagtulunan nga sayop og dili tinuod. 1 Timoteo 4:1-3 nagingon nga ang iglesia katolika dili na maong matuod nga iglesia kay nanudlo na og doktrina siyawa. Unsa nang doktrina siyawa? Nagpugong pagpangasawa ang mga pare dili pangasawa, ang mga mungha ug madre dili sa mamana. So ilang gipugngan ang mga pare, mga religious communities, mga munghe gidid-an pagpangasawa, ang mga mungha gidid-an pagpamana. Ug matod pa sa 1 Timoteo 4:3
doktrina na siya wa. Di mo na nga ang Iglesia Katolika nasukamod na gyud. Nahunong na ang iyang pagkatinuod. Nya unsa may atoy katupag diya na makakba si Kristo nga nagayo siya ang Iglesia nga akong itukod ubanan ako kadadlaw hangtod sa katapusan sa panahonan. Nya kanang pagsaway nga nalitok ni San Pablo sa iyang epistola, iyang sinulat nga sa 1 Timoteo 4:3, nagisgot siya sa kapundok nga nagapugong pagpangasawa, nagpugong pagpapana, iya sa yawa. Kadto na yung grupuha maong nganan og pundok sa mga irihis nga doon na sila kugalingong pundok nga ang tanan nilang laki dili mga sawa. Ang tanan nilang mga babae dili sad mamana. Pero gitugot nila ang pagpuyo-puyo. Mao na ang buot ipasabot ni San Pablo. Yan ang ingon nga nagpugong pagpangasawa, nagpugong pagpamana. Kaya sa Iglesia Katolika wa man magpugong pagpamana, pagpangasawa. Pinaga sa mga walay kabilinggan nga laki ug babae, magminyo pakasal sila. Pero sa San Mateo 19:12 ningon man si Kristo, "Abandunan ako'y pinili dito pagani sa tiyan sa ilang inahan. Gitawag na nako nga sila dili mga sawa." Yunoko. Kang yunoko mo ng mga lalaki nga dili mga sawa. Diha pa sa tiyan sa inahan. San Mateo 19:12. Mao nang katumanan sa mga pare. Nga ang mga pare sa ilang pagdawat sa ordinasyon, mituaw sila sa ilang panumpa, ng ilang gihatag, ilang tibok, kaugalingon, lawas ug kalag, pag-alagad sa Dios. Ug dili sila mahimong usa ka pamilya nga dunay asawa, dunay mga anak, kay sango man sa ilang mga buluhaton, labi na kung i-assign sila mga dapit nga peligro ilang kinabuhi. Mausad ang mga mungag mga madre, nagpanumpa sad nga dili mamana, kailan nagihalad ilang lawas ug kalag ngadto sa Ginoo, og masahin sa sila sa mga dapit nga hilan kana mga dapit nga peligro, kay walay pagtuo nga mga tao mulutos o mupatay kanila o sila andam og tagana. So mao na nga sa pinadayag gipribahan gyud Ginoo sa iyang pagpahibaw nga dunay 144,000 nga mga lalaki nga wala mutandog og mga babae, kay sila gipili sa Ginoo nga pasiuna nganlan og mga 144,000 nga mga lalaki nga sila gipili sa Ginoo sa buluhaton, sa pagampo, pagsangyaw, sa way kukahadlok pagadto sa mga dapit o sa mga peligro nga dapit, kay sila gikahalad na ilang kugalingon ngadto sa makagagahom nga Dios. So doon na gyoy ginganlan og grupo nga gihimo ni Jesus nga sumbanan nga may bawaan sa mga tao nga doon ay mga pinili ang Dios muning atong giablihan karon nga teksto sa Biblia nga gingon nga doon ay gipili sino 144,000 nga mga pinili nagsunod sa kordero, o kini sila wala mutandog o mga babae, naghalad silang kinabuhi 144,000. Mabasa na ito na sa gipadayag sa Uluhan 14:4. So naagi di ay mo na nga sa pangutanan nindong aling nga kining sa imong gi teksto dong aling sa pangutana nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo during sa persecution ni Emperador Nero, na wagtang ang iglesia o gi-restored ni Felix Manalo ug uban pang mga ang atong question ini kini si Kristo bakakon ba o matinuoron? Wa mo gitaw moingon nga bakakon. Nya si Kristo palitan tugtan sabay pag-uyon nga
ang iglesia nga iya gitukod na wagtag nahanaw kay pulihan naglain ang atong Ginoo mutubag tingali nakasaad naman ko nga ang iglesia kung gitukod ubanan ako kada adlaw hangtod sa katapusan sa kapanahunan niya nawagtang di ay sa 1914 moingon ang atong Ginoo gitudluan na yung kong pamakak sa mga tao ang tinuray dili na ba'y tabo kaya ningon ang Ginoo ang akong pulong mo'y matuman dili ang pulong sa tao na nasa buhat 12 pilian ninyo ang pulong sa Diyos labaw kay sa pulong sa tao wa gyud mabungkag ug mahanaw gilutos tinuod na sa tuig 64-68 walo ka tuig si Cesar Neron gipamatay niya thousand of Christians, Catholic Christians. Katuig apan ang simbahan nga gituko ni Kristo wala ginamahanawon sa mutnog kadaghan niya itong panahon na ni Nero kay magpatay siya mga 300 niya ng adlaw ang sunod 400 matay 400 ang sunod 500 nagkadaghan ang iyang gipatay pero wa gyud mahanaw ang iglesia nga gitukod kini nitabo sa Roma dito San Pedro ug San Pablo nga napil sa sila sa kamatayon tuig 69 dito sila Roma si Pedro gilansa nga ang iyang udes ubos ng tiil nagbandera si San Pablo kay usa ka Roman citizen authorize siya dili ilansang putlan las liog mo nang kamatayon ni San Pedro ug San Pablo og ang simbahan nga gitukod sa Ginoo dili mahanaw kay unsa may ubanan ni Kristo kada adlaw kung kini napukan na sukamod sa gingon nga doktrina siyawa. Salamat. Balik ang Brother Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw explanation nimo may tungod sa atong issue may tungod sa iglesia nga nawagtang during sa persecution. Nya Brother Sok sa dili pa nato ihatag si Brad Dennis sa iyang laing pangutana ato sa great atong amigo nga nagtan-aw ron din ha labi na si atong amigo nga kauban nato nga musakay si John Imperio may gabi dia Brother John nya si Joseph Bacalso karon nga nagtan-aw sa atong Facebook live Brother Sok atong paminawon si Brother Dennis sa iyang laing pangutana. Salamat Brother Aling. Brother Sok, ang Ginoo ba sa Old Testament sa taang kasabutan kung basihan na to ang Old Testament no ngano man nga ang sa Old Testament gubot man kayo gubat dire gubat dito murag nagsigig gubat kunya sa arin na sa New Testament wala na mag-iskot og wala na mag-iskoti nga dunay gubat. Now, Brother Sok, nausab ba ang unahuna sa Ginoo sa Old sa New? Palihog ko na Brother Sok. Sa libro ni Propeta Jeremias nangingon ang Dios sa panahon nga ang tao magahi sa pagdawat kaniya mutalikod kaniya og daghana ang magpakasala gisalikway nilang matuon nga Dios og uban kanila nagasimba sa buwan adlaw pangpang o mga bato o maglilok sila ilang kaugalingon nga mga Dios ug ilang nagisimba og mao nang ingon si Jeremias nga gumikan ni adtong panahona sa kadautan sa mga tao niabot ang mga silot sa Dios kayo sunog o gubat sa nagkalalayang mga grupo niya itong panahon ni Moises dagat sa gubat nga iyang gisagubang labi na siyang pagtadla sa deserto doon ay grupo nga nasilag nagukod kanila niya sa bagong tugon na magyapoy mga gubat nahitabo na ito sa panahon na sa modern times doon ay gubat sa nga Second World War katong sa Amerika, Japanese na pilga ita. Nya do na una niya na do na poy laing gubat.
So doon nagyapoy gubat sa panahon pagungtugon kay mao magyapon ang sakit sa tao. Kaya niyo na Ginoo matod pa ni Jeremias nga kung magkadaghan na, magkagrabe na ang sa katawhan, mabot ang silot ang mga sakit nga dugay maayo, nga gubat, nga bagyo, mga baha, lunop ug uban pa kini gumikan sa naghingapin na nga kasalanan sa mga tao. Ato din mabasa sa libro ni Jeremias. Ngayon siya din kung naghingapin na ang kasalanan sa mga tao, moabot ang daghang katalagban. Jeremias 29:17, ang gubat, mga sakit, bagyo, linog, lunop, pagbuto sa bulkan, ug uban pa. Mao na nga ang mga matuhon og Dios ang nahigugma pagaya sa Ginoo ato ging igugol ang igo nga panahon sa pagdaig pagsimba sa Dios, pagampo ug pagsimba sa santos nga misa. Kutos mahimo kung mahimo kada adlaw. Pero ang atong obligasyon nga kita nga Sunday obligasyon kana Domingo nga mosimba kita. Pero simba ta kada adlaw mas maayo kay gi puno nato atong gugalingong kalag sa presensya ni Kristo pinagi sa Eucharistia. Balik ta ni Brother Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok, niya maniabot man si Brother Glenn Kimod. So ato paminawon si Brother Glenn Kimod, Brother Sok. Daghang salamat Brad Aling ug mayong gabi kanatong tanan diri sa DYRF ug sa atong televiewer sa Facebook Live. Puno mo Brad Sok, Brad Dennis, Bacolod, mayong gabi. Brad Sok, diya may akong nasugatan diri pangutana Brad Sok ka nag-ingon man diri sa kanibang suwat ni Mateo diya sa Mateo 16:18 ningon man nga kaning Mateo 16:18 wag gyud makaangko na ni bisag usa kay kini kuno kanang gitukod pa o patukuronon pa kuno ni dili kuno makaangkon ang mga Romano Katoliko ani kay patukuronon pa ug diri kuno sa kaning Mateo 16:19 tukuron pa ni Kristo adto ang tanang iglesia ni Kristo ang pagatukuron ug wa pa gyud kunoy makaangkon na ni Brad Sok unsa may itong katin-awan na ni Brad Makaangkon ang Ginoo ra gyud bitaw ang is good kanang and upon this rock I shall build my church. Kanang shall or will future ba na so niya itong panahon na pagsulti ni Kristo. Before that wa pa siya masulti, wa pa gyud nagtukod, pero diyan ingos Kristo tu is Petrus et superhang Petrang edificabo ecclesia miyam katukod na sa iglesia. Muna nga sa buhat sa mga apostoles doon ay mabasa na to nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagkatibulaag tungod sa makalilisa nga paglutos o pagpamatay kanila. Nasa tuig 64-68 14 daghanang gipamatay ni Nero, pero wa gid sila mahurot. O maura nga ang simbahan nga gitukod si Ginoo nasa San Mateo 16:19 mingon ng Ginoo ang iglesia nga akong gitukod gukdon pagapatyon sila apan ang kamatayon ug Hades dili makabuntog kanila kaya kung magauban kanila kanunay. Ang simbahan nga akong gitukod akong ubanan kanunay kada adlaw so walay katapusan. Mura nga kanang iglesia nga gisgutan ni Kristo wala ing tumungan na wala ing natumungan pa ang iglesia Katolika kay pagsulti ni Kristo tuig 33 guto AD. So diha na yang iglesia yang iglesia galangko primisos na pug duha ka apostoles then didaghan ang mga disipulo sa Pentecostes iabot sila 70 kapin. So mo na nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo niadtong panahon na sa Mateo 16:18 future pa kaya man I shall build my church. So umabot pa pero pila ka mga tuig milabay nidaghan naman sila. So natukod na unya gipangluto sige pamatay paganing uban pero nagpadayon ang simbahan nga gitukod sa Ginoo ug ang makaangko niya na kadto rang ingos Ginoo nga 1 Corinto 14:33 nga kadtong pundok din kita nga
nagasunod og nailalom sa pundok nga dunay mga santos. So ang iglesia na gitukod ni Kristo dunay mga santos bisan niya panahon na kay sa Efeso 1:16 ningon mo si Kristo namulong man siya nga kamo mahimo mga santos mga balaan. Ingon nga ako balaan kamo sa mahimong mga balaan. So mo na nga diha sa Santa Iglesia nga gitukod ni Kristo doon na gayon nga santos. 1 Corinto 14:33 kita nga pundok sa Dios nagpasilong sa iglesia sa mga balaan. Yung sa mga simbahan sa mga iglesia nga doon ay mga santos. Dili ka ng mga larawan kay kanang larawan kung man ato man nang ingno nato nga doon ay girepresentahan sa larawan ang buhi kanang mga Dios wa man ay girepresentahan nga buhi muna nga ang mga larawan gisugo sa nas Ginoo nga ibuta sa iyang templo nga sa Exodus 25:17-18-19 Moises sugoon ta ka unsa man Ginoo musugot ko pagsalsal o paghimog larawang sinalsal sa dagway kerubin ibutang masikakilid sa akong altar. So naagi gisugo ang Ginoo nga larawan iya gipahimo. Ya sa Zacarias 13 ingon sa Ginoo ako si Yahweh so sa kabato nagatkulit ako og 7 ka dagway sa mata nagsimbolo sa iyang presensya iyang gikulit sa bato. Si Yahweh gyud nagkulit sa ato pa ang Dios naghimog kinulit nga larawan. So ang atong giisgutan ang simbahan nga dunay mga santos. Kung tudlo ta dili nato na buhaton kay di mataangay nga mo pasipa og mo mayngon nato ipahubos nato sila. Pero ang tinuray tagsa ka pundok sa mga simbahan, pundok sa mga denominations, mga tana, doon na ba yung nga santos ninyo diri Brad? Ngaton sa Kaspikas, doon na ba kayo nga santos din? Murot na mo sila, mingon lawa, kaya upang may hukom, upang na santos na mo. Pero nato, doon na santos, kaya na nasuwat. Spinadayag sayos no ibing atos Diyes, samda nagampo si San Juan, nabling kalimas si Casilio, ug na pugwat siya. Kaya nakita niya dakong panon sa makalag dito sa langit ubos altar nga nagdaig sa Dios sa mga santos, nagampo mga santos para kanato putin daghana. Ya unsa kinsa man to sila mao tong gipamatay nga martir dito sa Roma. Thousands of Catholic Christian killed and murdered by Nero Neron. So mao na nga ang simbahan gitukod doon na mga balaan ug mao na nga ang simbahan nga makita nato yung mga dunay mga santos Iglesia Katolika ra nya dili ta maghimaraot o dili ta manaway suban ato lang gitudlo og gipahibaw ang katinuoran. Okay? Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Glenn Kimod, pero atong oras Brother Sok gamay man lang, so imong pasalamat sa tanan o gamayng mensahe alang sa tanan nga naminaw karon. Salamat na daadong sa atong engineer si Julius Kaputulan. Julius Dodong Kaputulan. O sa atong manager si Brother Ruben Bertusio o iyang kaabag nga si Brother Alvin Sanchez. Sanchez. Niya itong mga pagpasalamat o paghimaya sa Diyos, kining pasalamat sa mga taga-Talisay. Ang taga-Talisay nalipay nga dunay Talisay College. Usa ka eskwelahan nga way tuition fee. Ang nag-eskwela ron sa maong eskwelahan, kapin sa 8,000. Sa pipila ka adlaw, naggraduar ang 1,600 plus nga nagdaog diploma mga bata. Ug naghilak ang maginikanan, kay ilang gasto pliti rin taon og baon. Mauni ang eskwelahan nga giyamong mapagayo ni Mayor Samsam nga doon na pagay sa scholars kapin sa 60 ka buok nga nag-eskwela sa mga private universities kay bayran man na siya nagbayad. Sila mga batanon, kabus, pero hayat kay sa labutan. O diya ang ospital sa Talisay, way bayad ang serbisyo sa doktor. Way bayad ang mga tambal nga giresita sa doktor. Lipay kayo mga ginikanan, mga kabus, nga ang ilang mga bata nga grabe na naluwa sa labi pang grabing sakit
tungod sa mga tambal nga gihatag sa Dr. Waybayan. Unya sa Typhoon Tino victims, kapin sa 4 ka libo ka mga kaigsunan nato nga nawad-an silang mga balay. Nagpuyo na lang sila sa mga eskwelahan, public schools, mga basketball court, gyms, o dito, paniudto, pamahaw, paniudto, panihapon, gihatag kanila. O gumans pipila ka buwan, nakagawas na, o gipadadaan sila sa lapi ni Mayor Samsam, o gitumbasan sa ni Congresswoman Ria Golias, asawa ni Samsam, gitumbasan sa kay may sweldo man ng Congresswoman. Putin lipayas mga tao. Usa kini kadako kayong mga panalangin o pagampo nga kini ang mga tao nakatagamtam og mga panalangin nga gikan Dios kay tasan. Pasalamat sila sa Dios sa nining serbisyo sa mga kabus ni Mayor Samsam Golias ug siyang kapikas ug sa mga councilor pinaguluhan ni Vice Mayor Choi Asnar ug sa mga councilors nga dito basahon gidaghana. Salamat kay Dungaling. Salamat ni Glenn Kimod nga bagong niabot og si Dennis Bacolod. Ang Diyos magapanalangin nato. Tagbot po ning atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa DYRF Radio Puesa. Ang Diyos magapanalangin kanato. May gabi. Inyong nabati ang tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapaambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio Fuerza.